Nagpadayon ang managlahing imbestigasyon sa kapulisan sa natabong pagpamusil sa barangay Malubog, Cebu City niadtong miaging semana. Samtang ang mga nakalingkawas sa maong pagpamusil nakagawas na sa tambalanan. Kini ang gitutukan ni Nico Serino. Mibisita sa opisina sa Commission on Human Rights karong hapon ang pamilya sa usa sa namatay sa pagpamusil sa barangay Malubog. Nagdumilihinon sila pagpa-interview sa mga sakop sa media. Sa pagkakaron, padayon pa ang investigasyon sa CHR sa maong insidente. Amo pong ipasabot ba nga basig magtuo sila nga dili importante itong namatay kaniya mi nagatiman aning buhi. Diba? Amo na among ipasabot po nila. Pero at the same time, amo na sila join as complaint eventually kung nanagitay enough nga kuan, they will be also one of the complainants. Pareho nang nakagawa sa tambalanan ang duha nga naluwas sa hitabo, ang lalaking habal-habal driver ug ang usa ka babay. Ang babay anaa karon sa kustudiya sa CHR ug gitugyan sa usa sa mga pasilidad sa simbahan. Kini human mitugot ang Archdiocese of Cebu paghatag kaniya og sanctuary. Samtang ang lalaki nakauli na sab sa ilang balay. Atong tuyo nga kaning buhi ato ning preserve sila kay they are vital to the successful case sa katong mga nangamatay. Ang PNP may respeto sa desisyon sa babay nga magpakustudiya sa CHR ug sa simbahan. Apan gusto unta sa kapulisan nga makakuha og sworn statements sa duha ka biktima aron pagpalig-on sa ilang investigasyon. So dili gyud ta makarely lang solely on testimonies of those who survived kasi kailangan din natin i-check yung other physical evidence na nakuha natin sa crime scene. So but we are not discounting the testimonies of the two. May kalambigitan sa drogas ang gitutukang anggulo sa hitabo. Motibo sa drug affiliation pero kaya na may drugs good nga nakuha sa crime scene. So dili nato na siya matangtang sa senaryo nga na drug involvement. However, ang katong pito katawo nga nasa scene dili ta maka-finalize gyud nga silang pito is into the illegal drug trade. We are investigating sa mga nangamatay. We are checking their backgrounds kung unsa sila. But as of now, we will not present kung unsa ilang background dayon kay siyempre namatay na to, naghaya pa tapos bigla nimong magawas ka og statement nga na luhi po tong pamilya. Pasalig sa kapulisan, hingpit nilang gitutukan ang kaso. We are studying kung pwede ba magbutang og SITG or not because accordingly, based on the criteria sa SITG, wala pa siya mag-qualify. So we are just on the gathering of evidences nga na, and we are waiting, just like what the Chief of Police say, other scientific evidences na mga examination mo gawas. Nico Sereno, Balitong, Bisdak.